Shema Yisrael Yahweh Eloheinu Yahweh Echad Baruch Shem Kevod Malchuzo Leolam Vaed. Kini ang Congregation of Yahweh in Yahshua Hamashiach, hugpong sa katawhan nga nakabantay sa Torah, mudalit kaninyo nining tulumanon, balik sa kamatuoran. Tulumanon nga nagaawhag kaninyo, pagbiya sa tanang mga pagtulunan nga orihinal ila sa mga pagano, ila sa 666, ila sa Babylonia, og sa pagsunod og pagsimbal lamang ni Amahang Yahweh, pinaagi ni Rabbi Yahshua Hamashiach. Shalom, Boker Tov, maing buntag sa tanan nga mga suking tigpaminaw o sa tanan nga bago pa nga nagasundan ning programa ni Mahang Yahweh o ni Yahshua, ang balik sa Kamaturan Radio Ministry. Kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Igsoon Ephraim Ularte Likayan, makig-uban na usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Atong ablihan kining maong programa pinaagi sa pag-ampo. Labing dalaygon og silimbahon nga amahan o Yahweh El Elyon, Yahweh El Shaddai, Yahweh Rapha, Yahweh Roi, Yahweh Yireh. Salamat nga sa makausa na usab ang imong programa. Mabati na usab sa katawhan nga imong gitawag. Amahang Yahweh himuang nga sayon ang ilang pagsabot sa imong kabubuton ug sa imong kamatuoran. Nangamuyo ako sa imong Ruach HaKodesh nga magagiya sa imong pagtuon sa imong mga pulong niining takna. Pasayloa kami sa among mga sala ug kini among gisalig na imong gipatalinghugan kay among gipadangat sa imong trono sa langit. Pinaagi lamang ni Rabbi Yahshua Messiah. Hallelujah. Ari kita sa malipayon nga balita mga igsoon ug kahigalaan. Niadtong Nobyembre 29, 2014, upat ka mga hamiling kalag midawat sa bautismo diha sa ngalan ni Rabbi Yahshua Messiah dito sa Suarez, Iligan City. Ang upat mao sila si Igsoon Alfred H. Bantugan, Igsoon Crescia Dayanti Bantugan, Igsoon Kathleen T. Bantugan, Igsoon Kevin Dale T. Bantugan. Ang nagbautismo mao si Elder Ayan Mahilom. Niadto gihapong November 29, 2014. Usa ka hamiling kalag midawat sa bautismo diha sa ngalan ni Rabbi Yahshua Hamashiach dito sa Taligaman, Butuan City. Ang maong tao o igsoon nato sa pagtuo mao si Igsoon Nikki Guno. Niadtong Disyembre 7, 2014, duha ka mga hamiling kalag midawat sa bautismo diha sa ngalan ni Rabbi Yahshua Messiah dito sa San Francisco, Agusan del Sur. Ang duha mao sila si Igsoon Jemar Osin ug Igsoon Jovelyn Osin. Ang nagbautismo sa Butuan City ug sa San Francisco, Agusan del Sur mao si Elder Randy Luna. Ari kita karon kay suna kahigalaan sa mga questions for the week. Unang pangutana nagkanayon, nganong dili man kamo magsaulog sa Enero 1 nga bag-ong tuig? Anus aman di ay ang New Year magsugod? Nganong dili man mo magsaulog sa Enero 1 nga bag-ong tuig? Anus aman di ay ang New Year magsugod? Higala kay igsuonan, ang Congregation of Yahweh in Yahshua Hamashiach wala magsaulog sa Enero 1 isip bag-ong tuig. Kay dili kini ang bag-ong tuig nga gideklarar sa makagagahom nga nagbuhat sa langit ug yuta.
Ang kalendaryo nga Gregorian calendar nga gigamit sa labing daghang nasod sa tibuok kalibutan dili mao ang kalendaryo nga gigamit o gisubay ni Mahang Yahweh. Kung maghisgot ta og kalendaryo, ang otoridad ni ana mao ang naglalang sa langit, sa kalibutan, sa adlaw, sa bulan ug sa mga bituon. Ug sumala sa kasulatan, ang bag-ong tuig imong mabasa, ang sinugdanan sa bag-ong tuig imong mabasa sa Exodus 12, 1 ngadto sa 2 ug Exodus 13, 4. Atong basahon ang pahayag ning maong mga bersikulo. Exodus 12, 1 ngadto sa 2. Nagaingon dinhi, og si Yahweh miingon kang Moses o kang Aaron didto sa Ehipto. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Unsa man kining bulana higalag igsoon? Ang gihisgutan dinhi sa Exodus 12, 1 ngadto sa 2 nga mao ang unang bulan sa tuig or sinugdanan sa bagong tuig. Ang tubag anaa sa Exodus 13:4. Exodus 13:4 nagsulti niini. Niining adlaw sa bulan sa Abib. Bulan sa Abib nanggula kamo gikan sa Ehipto. Higalag igsoon ang unang bulan sa Bible calendar nga mao ang gigamit ni Mahang Yahweh ug ni Yeshua mao ang bulan sa Abib. Gitawag usab kini sa mga Yahudim o mga Hudiyo nga Nisan. Apan sa Torah, ang ngalan nga gigamit alang sa unang bulan sa Bible calendar mao ang bulan sa Abib. Ang pangutana ikaduhang bahin nagaingon, unsa man di ay ang New Year alang kaninyo ug ano sa kini magsugod. Higalag igsoon, sumala sa atong mga pagtuon, ang bag-ong tuig sa Bible calendar magasugod kini inig-abot sa spring equinox or vernal equinox, or ang new moon nga duol diha sa vernal equinox or spring equinox. Busa niining tuig 2015, ang bag-ong tuig, ang tinuod og husto nga bag-ong tuig sumala sa kasulatan mao ang Marso 21. Ang Marso 21 mao ang Abib 1 ug kana ang tinuod nga bag-ong tuig. Busa ang mga kaigsuonan natong tanan o kahigalaan sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach atong gipanawagan pag-andam pagsaulog, pagsugat sa tinuod nga bag-ong tuig sumala sa kasulatan ug sumala sa mga pulong ni Mahang Yahweh nga mao kanang Marso 21 karong tuiga. Natunong ang Marso 21 karong tuiga sa adlaw nga Sabado. Busa mga kaigsuonan nato atong sa ulogon ang sinimana nga adlong ipapahulay nga Sabado sa Marso 21 ug ato usab nga sa ulogon ang pagsugod sa bag-ong tuig ni anang pitsaha. Apan kay Sabado man kana maghuwat nga mo sunset ang maong adlaw ug usa ta magsaulog sa mas pangaligo sa dagat ug uban pa nga mga kahikayan sa atong mga panimalay. Busa mga kaigsoonang nagpatalinghog, ang bag-ong tuig sa Bible calendar magsugod inig-abot sa spring equinox or vernal equinox. Ug niining tuiga ang atong bag-ong tuig natunong sa Marso 21. O kini usa ka dakong butang tungod kay ang Marso 20 dunay solar eclipse. Nga sa ato pa pagkahuman sa solar eclipse sa Marso 20, pagkasunod adlaw ni ana nga mong Marso 21, natunong nga mao ang spring equinox ug mao sam kini ang sinugdanan sa bag-ong tuig sa Bible calendar. Dunay nangutana. Ngano man nga daghan mang grupos tinuohan nga wala masayod nining Bible calendar, nga wala masayod sa tinuod nga bag-ong tuig diha sa Bible calendar. Ang tubag higalag igsuon atong mabasa sa Mateo 22:29. Mateo 22:29 nagaingon, si Yeshua mitubag kanila, pagkasayop ninyo, kay wala man kamo masayod sa kasulatan ug sa gahom sa Elohim.
pagkasayop ninyo, kay wala man kamo masayod sa kasulatan o sa gahom sa Elohim. Mao na tubag, higalaging soon. Daghan nga nagmatag buntag sa mga butang gitudlo sa kasulatan o Biblia. Tungod kay sila tapulan magbasa, tapulan magtuon sa kasulatan o Biblia. Apan kugihan sila magdula sa mga dota, sa mga computer games. Kugihan sila mutan-aw og television, sa mga salida sa NBA, salida sa boxing, sa mga salida sa mga soap opera. Doon na sila dakong panahon pagtuon sa tanang butang, gawas lamang sa pagbasa o pagtuon sa kasulatan. Og matod ni Yeshua sa Mateo 22:29, mao kana ang rason nganong daghan ang nangasayop kay wala sila masayod sa kasulatan. Ari kita sa ikaduhang pangutana. Ang pangutana nagkanayon, unsay inyong teaching o pagtulunan mahitungod sa head covering sa mga babae during worship? Unsa ang ipasabot sa 1 Korinto 11:1-16? Unsay inyong teaching o pagtulunan mahitungod sa head covering sa mga babae during worship? Unsa ang ipasabot sa 1 Korinto 11:1-16? Alang sa tubag atong basahon ang maong 1 Korinto 11 sugod bersikulo 1 hangtod 16. Nagkanayon dinhi ang saysay. Giday ko kamo kay kanunay man kamong nahinumdum kanako, og inyo mang gituman ang mga pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo. Nagmatuod dinhi si Apostol Pablo nga iyang gitudlo ang pagtulunan ngadto sa mga tao. Og ang maong pagtulunan sumala ni Apostol Pablo kung basahon nato sa bersikulo 1 nagaingon si Apostol Pablo dinhi, sunda ninyo ako sama nga gisunod ko si Yeshua. Sunda ninyo ako sama nga gisunod ko si Yeshua. Sa ato pa ang pagtulunan nga gibatbat ni Apostol Pablo dinhi sa 1 Korinto 11:1-16, pagtulunan kani nga gikan kayo ni Yeshua. Sumala sa bersikulo 1 nga atong gibasa. Padayon ta pagbasa, bersikulo 3. Ningon dinhi, apan buot ko nga masayod kamo, nga ang Mesiya mao'y ulo sa tanang lalaki. Og ang lalaki mao'y ulo sa babae, og ang Elohim nga si Yahweh mao'y ulo sa Mesiya. Dire sa English, ningon dinhi, I would have you know that the head of every man is the Messiah. The head of the woman is the man, and the head of the Messiah is Yahweh. Nga sa ato pa, buot ni Apostol Pablo nga kita masayod nga ang ulo sa matag lalaki mao si Yeshua Messiah, ug ang ulo sa babae mao ang lalaki, ug ang ulo sa Messiah mao si Yahweh. Bersikulo 4 nagaingon, busa ang usa ka lalaki nga magpandong sa iyang ulo kung magampo o magwali sa mensahe sa Elohim, nagpakaulaw sa Messiah. Sa English, ningon din every man praying or prophesying, having his head covered, dishonors his head. Nga sa ato pa ang mataglaki nga nagtabon sa iyang ulo samtang nagaampo o nagapahayag sa mensahe sa Elohim, ang maong lalaki nagapakaulaw sa iyang ulo. Ang bersikulo 5 nagaingon, og ang matag babae nga nagaampo o nagpadayag sa mensahe sa Elohim nga wala nagpandong sa iyang ulo, nagpakaulaw sa iyang ulo, og maayo pa nga siya giupawan. Ningon dire sa English, but every woman that prayeth or prophesieth with her head uncovered dishonors her head, one as if she were shaven. Nga sa ato pahikalagigsoon, kung ang babae kuno nga magampo o magpadayag sa mensahe sa Elohim, nga ang iyang ulo wala tabone, wala pandungi, siya nagpakaulaw sa iyang ulo. Maayo pa nga siya giupawan. Bersikulo 6 nagaingon, for if the woman be not covered, let her also be shorn. But if it be a shame for a woman to be shorn or shaven, let her be covered.
Kung ang babae dili magapandong sa iyang ulo, maayo pa nga siya kiskisan. Apan kung makaulaw sa babae nga siya kiskisan o upawan, papandong nga siya sa iyang ulo. So klaro igsuon nga ang babae magpandong gyud sa iyang ulo during worship services, during prayer o during sa study sa pagpadayag sa mga mensahe sa Elohim. Kay klaro man din nga niingon, kung ang babae dili magpandong sa iyang ulo, maayo pa nga siya magpaupaw or maayo pa nga siya upawan. Ang uban mo ingon, dili man na pandong brad, nga tabunan gyud nimo head covering ang ulo sa babae. Kay matud pa nila ang bersikulo 15 nagaingon kuno, but if a woman have long hair, it is a glory to her, for her hair is given her for a covering. Apan kung ang babae adunay taas nga buhok, kinihimaya alang kaniya. Kayang iyang buhok gihatag kaniya isip tabon. Hikalag igsuon, dili nato sabton nga ang covering nga gigamit diha sa 15 verse 15 og ang covering nga gihisgutan sa verses 4 to 6 parihag kahulugan. Kay kun moto ta sa Griego, ang covering nga gipasabot sa bersikulo 16 mao na ang gitawag sa Greek nga peribolayon. Peribolayon nagkahulugan natural head covering. Natural head covering sa ato pa ang taas nga buhok sa babae mao niyang natural nga tabon sa iyang ulo. Natural sa ato pa naa gyud na pirme. Dili nga panahon ras pag-ampo o panahon sa pagsimba. Mao na iyang natural nga head covering. Apa ng head covering nga gihisgutan sa bersikulo 5 ug 6 nga ibutang o itabon sa ulo sa babae, head covering ni nga gamiton lamang during worship or prayer. Nga sa ato pa, dili ni siya long hair ang ipasabot. Nagpasabot ba rin nga imong long hair, mutungha lang kung mag-prayer or mag-worship. Kunya kung wa na'y prayer o worship, nawa imong long hair. Dili ko digsoon. So, kwahi ko ng maong punto. Kay klaro man sa bersikulo 5 ug 6 nga ang babae kung mag-ampo o magprofesiya o magpadayag sa mensahe sa Elohim, ang maong babae dapat magtabon sa iyang ulo. Kung mo ingon mo nga ang maong tabon ang iyang buhok na taas, unsaon man ninyo pag-explain nga ningon man ang kasulatan nga magtabon sa iyang ulo kung mag-ampo o magprofesiya. Ang iyabang buhok na taas o mahuman na siyag ampo, mahuman ang propesiya, ang iyabang buhok na taas mawagtang o naagihapon. Ang tubag naagihapon. Sa ato pa, dili gyud buhok nga taas ipasabot anang bersikulo 5 ug 6. Kay ang tabon nga gihisgutan, tabon sa ulo sa babae, nga gihisgutan sa bersikulo 5 ug 6, tabon nga gigamit lang during worship o prayer. Nga sa ato pa, dili ni siya ang taas nga buhok nga gipasabot sa bersikulo 15. Laing punto, kung ang imong pagtuo sa head covering mao ka ng buhok, i-explain ang sulti sa bersikulo 5 ug 6 nga niingon, kung ang babae dili magtabon sa iyang ulo during prayer o prophesying or worship, maayo pa nga siya upawan o kiskisan sa iyang buhok. Hikalag igsuon, use common sense and simple logic. Kung ang head covering nga imong gipasabot mao ng buhok, sa ato pa moingon dayang maong bersikulo, ang babae nga way buhok kay head covering ninyo buhok man ka, ang babae nga walay buhok maayo pa magpaupaw. Wa gyud common sense, wa gyud sense na igsuon. Ang babae nga walay buhok kay para sa uban ang buhok kuno mo'y head covering. So, moingon dayang mong bersikulo, ang babae nga walay buhok, kay sa ato pa ang babae nga walay head covering, maayo pa'y upawan. Ang pangutana igsoon, unsaon nimo pag-upaw sa babae nga way buhok? Di gyud ka makahimong upaw sa babae nga daan ng way buhok. Upawan pa ba nimo ang way buhok? Sa ato pa klaro kaayo ang ipasabot aning bersikulo 5 ug 6, head covering gyud nga dili nang mao ang buhok, dili na buhok igsuon. Hinunua, head covering nga imong yung ibutang sa ulo, kung babae ka imong ibutas imong ulo during worship services, during prayer, during family worship, during worship services sa atong mga kongregasyon o mga ida. Huna-huna alang ning punto, duha ka punto nga di gyud malalis.
ang Greek word nga gigamit sa bersikulo 5 ug 6, ang Greek word nga gigamit diha katakalopto. Katakalopto. Ang Greek word nga gigamit sa bersikulo 15 mao kanang gitawag nga peribulayon. Ang peribulayon mao kanang long hair sa babae nga mao ang iyang natural head covering. Natural head covering. Apan ang katakalopto nga mao gigamit o gihubad nga covering diri sa bersikulo 5 ug 6, mao kana ang prayer shawl or head covering nga gamiton sa babae kung siya mag-ampo or during worship services. Hunahuna lang gyud igsoon. Ang bersikulo 5 ug 6 nagaingon nga ang babae nga dili magtabon siyang ulo during worship or prayer, maayo pa nga siya upawan. Kung ang head covering buhok gyud ipasabot ana sa bersikulo 5 ug 6, matud pas kitud usuban. Unsaon man mo pag-explain? Nganingon man ang bersikulo, ang babae nga dili magtabon siyang ulo, maayo pay upawan. Unya matud pa ninyo ang tabon sa ulo mo ng buhok. Sa ato pa moingon ang bersikulo, ang babae nga walay buhok, maayo pay upawan. Kay buhok man ang head covering. So ang babae nga walay head covering o walay buhok, maayo pang upawan. Unsaon pag-upaw sa walay buhok? Unsaon pag-upaw sa walay buhok? Hingala gigsoon di gyud na ma-explain. Sa nagtudlo nga ang head covering kuno ang buhok. Ikaduhang punto. Ang long hair igsoon naa na pirmi sa babae. Mag-worship siya, mag-prayer siya or wa siya mag-worship o wa mag-prayer. Nang laban na siya o nag-shopping, naa pirmi na yung taas nga buhok. Apan diri sa bersikulo 6 ug 5, klaro nga ang maong tabon sa ulo gamiton lang during prayer or worship or prophesying. Nga sa ato pa dili gyud na siya natural head covering. Kay gamiton man lang during prayer, prophesying or worship services. Apan ang long hair gamiton man na naa man na kanunay, dili man na limitado ang long hair during worship o prayer. So klaro nga duha ka head covering ang gihisgutan sa 1 Korinto 1 ngadto sa 15. Ang unang head covering mao nang tabon sa ulo sa babae during worship, during prayer, during prophesying. Samtang ang bersikulo 15 naghisgot sa natural head covering. Ang natural naa na mag-worship ang babae o di, mag-shopping siya o nag-prophesying, nagkaon siya o nagsuroy-suroy sa park, kay natural gani, naa kanunay. Apan ang bersikulo 5 ug 6, gamiton lang ang maong covering during prayer and prophesying. So dili gyud na mo ang long hair. Kay kung may ka long hair na, unya gamiton mo lang na during prayer and prophesying. Human ba sa prayer, human ba sa prophesying, human ba sa worship, ang imong long hair nawa? Naaman na kanunay. Sa ato pa dili gyud long hair ang ipasabot sa bersikulo 5 ug 6. Dinhi igsoon nato sang nakita nga ang babae dapat taas gyud iyang buhok ug ang lalaki dapat mubo gyud ang iyang buhok. Kay sa bersikulo 14 niingon dinhi, wala bang kinaiyahan nagtudlo kaninyo nga kon ang lalaki adunay taas og buhok, kini nagpakaulaw kaniya? Sa ato pa kalalakinan dapat mubo ang atong buhok. Ang babae dapat taas ang iyang buhok. Mao nay natural nato nga customary dapat. Lalaki mubo ang buhok, ang babae taas ang buhok. Unsa kataas ang buhok sa babae? Dapat igsoon ang buhok sa babae motabon gyud sa imong liog, moabot sa imong abaga. Mao nay minimum. Ayaw pagpamubo sa buhok kung babae ka nga sama nanong kas lalaki. Klaro ang demarcation line sa buhok. Ang lalaki mubo ang buhok, ang babae taas ang buhok. Ang babae at least sa imong buhok motabon sa imong liog, moabot sa imong abaga. Unya ningon ang 16, mao ni gigamit sa uban nga wa kuno sila magpandong sa ulos mga babae during worship. Kay niingon man, if any man seem to be contentious, we have no such custom, neither the churches of Elohim. Kung doon na kuno'y makilalis o makiglantugi, mahitungod ni ini, wala kami sa maong customary o habit. Ang ilang sapot sa wala kami ni ining maong customary, ang head covering kuno sa babae during worship. Igsoon sayop yun ang imong sentence construction and interpretation. Hinumdumi nga ang bersikulo niingon, if any man seem to be contentious, we have no such custom. Ipasabot, walay customary ang mga asembleya sa Elohim nga manggilalis, nga manggilantugi. Wala nila ang batasan nga manggilantugi o manggilalis kung ang hisgutan head covering sa babae during worship, kung ang hisgutan
natural head covering sa babae nga mao kanang taas nga buhok o mubo nga buhok alang sa lalaki. Mao nay tulo ka mga subject matters nga gidiscuss. Sa 1 Korinto 11:1 ngadtos 15, head covering alang sa mga babae during worship or prophesying or during prayer. Ikaduha, ang babae dapat taas ang buhok, mao nay natural head covering. Ikatulo, ang lalaki dapat mubo ang iyang buhok. Pag-ingon sa 16, versikulo 16, nga kung doon na kuno'y makiglantugi mahitungod niini, meaning mahitungod sa tulo ka mga subject matters. Head covering sa babae during worship or prayer, mubo nga buhok alang sa mga lalaki, o taas nga buhok alang sa mga babae isip yang natural covering. Ang tulo ka mga butang wala lantugi sa mga congregation sa Elohim. Mao na ipasabot sa versikulo 16. If any man seem to be contentious or makiglalis o makiglantugi, mahitungod niini, we have no such custom, neither the churches of Elohim or neither the congregations of Elohim. Sa ato pa, ang giingon diha nga wa sila sa mga kustomre, wa nila ang kustomre, wa nila ang habit nga manggilantugi o manggilalis mahitungod sa head covering sa babae during prayer and worship. Wa nila ang batasan nga maglantugi mahitungod sa buhok sa lalaki, kinahanglan mubo gyud ang buhok sa lalaki. Wa nila ihatag ang katungod paglantugi mahitungod sa buhok sa babae, kay dapat taas gyud ang buhok sa babae. Mo na giingon diha nga wa nila ang batasan nga manggilantugi. Atong basahon sa English. But if any man seem to be contentious, we have no such custom. Sa ato pa, wa nila ang customary nga manggilalis. Wa nilang customary nga manggilalis. Wa usab kining panggilalis sa churches or assemblies of Elohim. Ang uban kay wa kunong customary nga mag-head covering. Hinglukso man. Sayop man na nga interpretation sa construction sa sentence. Kay klaro kayo nga verse 3 ngadtos verse 10. Maayo kayong pag-promote ni Apostol Pablo sa head covering sa babae during worship or prayer. Gipromote sa verse 14, ang lalaki mubo ang buhok. Verse 15, ang babae dapat taas ang buhok, natural head covering. Unya, na may uban mo lalis ani, giingnan tas versikulo 16. Kung doon ay makiglalis, wala kita sa mong customary o batasan. Nga sa ato pa, wala gihatag ang batasan nga manggilantugi ang assemblies or congregations of Elohim mahitungod ani mga butanga. Settled fact ang maong mga practices. Unsa nga practices ang settled fact? Nga ang babae dapat taas iyang buhok, mao nay natural head covering. Another settled fact, ang lalaki dapat mubo ang iyang buhok. O ikatulong nga settled fact, nga ang babae dapat mag-head covering during prayer or worship or prophesying services. Daghang salamat sa maong mga pangutana. Adto kita sa mensahe sa awit.
Daghang salamat sa maong awit. Hinggalang kaigsunan sa dili pa kita mo padayon ato unang ihatag kaninyo ang pag-offer nining tutulo ka libre nga mga basahon. Ang uluhan ning tutulo ka mga libre nga basahon mao kining mga mosunod. Ang balaang kalendaryo og mga fiesta. Ang balaan nga kalendaryo og mga fiesta. Ikaduha, Yahweh versus Yahweh. Yahweh versus Yahweh. Ikatulo, si Yeshua mubalik atol sa fiesta. Si Yeshua mubalik atol sa fiesta, palihog lang pag-text sa inyong kumplito nga address, kumplito nga pangalan, o email ad. Mas mo prefer kami higala kaigsunan sa email ad kay dali nato mapadala. Apan kung wala ka mo email ad, i-text ang inyong kumplito nga address o kumplitong pangalan kay amo gihapon kamong padadaan as long as supply lasts. Ari kita sa atong sunod nga bahin. Niining pipila ka mga simana na hingangha kining inyong alaga dinhis kahanginan. Kay nga atong mga igsuon sa pagtuo diha ni Yeshua ug ni Mahang Yahweh nga tuwa sa Mindanao, labi na sa Southern Mindanao, nagataho nga ri kanako nga duna daw usa ka sabadista nga layman nga ang apelyido Villanueva. Villanueva nga nagapasiatab dito sa Davao, dito sa Cotabato, nga sa duha kuno kahigayon kami nagdebate. Unya gipakamang kuno kuniya sa debate kay napildi ko. Ug sa ikatulo kuno kahigayon sa among debate wala na ko mutungha. Hinggalang igsuon, mga SDA nga nagpatalinghog, badlunga ang inyong liman nga dili mamakat. Wala gyud me magkita nga nagdebate ni Villanueva. Wala me bisan kausa nagdebate. Busa ni adtong Nobyembre 2014, giadtuan sa atong presidente sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach si SDA Layman Villanueva ug nakita gyud sila dito sa Davao del Sur. Paggawas ni Villanueva gikan sa radio station kay doon na sila'y broadcast ministry sa mong radio station. Nga to usab dito ang atong broadcast ministry na hinabo kini sa Davao del Sur. Gikumprontase sa atong president Elder Ayan Mahilom si SDA Layman Villanueva kung unsa ka tinuod nga siya nagpasiatab nga nagkadebate ni Villanueva. Nagkurog-kurog ng luspad ang liman nga si Villanueva. O nang himakak, apan daghang nakasaksi o nagmatuod nga maog yun nagipatuo ni SDA Layman Villanueva. Busa mga SDA nga mga mabuot, kay daghang sa badista nga buotan o matinud-anon. Badlungan ninyo ang inyong mga layman nga nagpasiatab og pamakak aron lang nga magsigi ang ilang sweldo o allowance kada bulan. Mao man ay dugukan ana ilang paningkamutas mga liman nga mobilib mo mga membro aron ng inyong financial nga support sa ilang allowance kada buwan magsige. Kay sunod kahigalan ng mga elders sa Congregation of Yahweh and Yeshua HaMashiach, wa mi gidawat nga sweldo, wa mi gidawat allowance matag bulan. Tungod lang gyud ni sa munggugmas ka matuoran ug tungod sa munggugman ni Mahang Yahweh ni Yeshua. Karon ilang gipa lakaw diha sa internet o sa Facebook, niabot na sa Negros kining maong pamakak ni Villanueva, atong gihisgutan din nga wala mi bisan kausa magdebate ni SDA Layman Villanueva. Namakak si Villanueva. Ug nahibawta nga sa napo kasugo dunay dili mamakak. Nahibawta nga sa sinuwat ni Jacob o Santiago, kung ikaw naglapas sa usa, imong gilapas ang tanan sa kasuguan. Busa dili gamay nga sala ang pagpamakak. Karon atong ihatag dinhi ang usa ka hinigala nga hagit sa mga SDA. One-on-one live debate sa DYSS karong Abril 19, 2015. Hinigala inigsuon nga challenge sa Seventh-day Adventist Church. One-on-one live debate sa DYSS karong Abril 19, 2015. Ang atong idebate ang pastor nga dunay kinatas-ag ranggo sa mga sabadista diri sa Kabisayan nga makamao o fluent sa Binisaya. Ang imong debatihon kining nia karon sa station si Elder Ephraim Ulikayan. Dili ko makigdebate kung dili makamao sa Binisaya
kay atong audience sa DYSS, mga Cebuano, Bisaya. So dapat ang inyong kinatasag ranggo nga pastor ha dili layman, kay ang pastor mas mabuot ug mas taas og natun-an kung kamatuoran ang hisgutan. Ikaduha, ang equivalent rank sa pastor diri sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach mao ang elder. Busa takos lang nga ang elder ug pastor may magdebate. Ang proposition nga atong debatihan mao kini. Resolve nga ang ngalan sa amahan mao ang Yahweh, sumala sa kasulatan ug mga basahon sa Sabadista. Og kining maong ngalan importante alang sa atong kaluwasan. Mo kana ang proposition nga atong debatihan. Usbo nako, proposition nga debatihan ni Elder Ephraim Olarte Likayan og sa usa ka pastor sa Sabadista nga naghupot sa kinatas-ang ranggo sa tanang Sabadista dinhi sa Visayas region. Nga makamao mo binisaya ang proposition nga atong debatihan. Resolve nga ang ngalan sa amahan mao ang Yahweh, sumala sa kasulatan og mga basahon sa Sabadista, o kining maong ngalan importante alang sa kaluwasan. Repeat for the last time. Ang proposition. Resolve nga ang ngalan sa amahan mao ang Yahweh, sumala sa kasulatan og mga basahon sa Sabadista, o kining maong ngalan importante alang sa kaluwasan. Mao kini ang atong hinigalang nga challenge sa mga SDA, one-on-one live debate sa DYSS karong Abril 19, 2015. Kung ninyo ning dawaton, kung doon na mo inquiry, i-text lang arong atong maset ang terms and conditions sa maong debate. Daghang salamat. Ari kita sa atong mensahe ning kabuntagon. Sa miaging mga Domingo, naghisgot kita sa dakong panahon sa kasamok. Naghisgot kita nga mubalik si Yeshua ug ang tanang mga matarong, ang mga nangamatay nga gibanhaw ug ang mga buhi nga di moagi kamatayon, mga buhi nga mga matarong, mutagbo ni Yeshua sa panganod sa mga langit. Asa man taniya dadon. Dunay uban moingon atos langit. Ang uban moingon arisyuta. Apan ang klaro igsoon nga di malalis. Adto tandadon ni Yeshua sa bag-ong Jerusalem. Bag-ong Jerusalem. Mao kana ang dapit nga giandam ni Yeshua. Dili ba niingon ang yakanan or Juan 14, 1-3, ayaw pagkaguol ang inyong mga kasing-kasing. Nagaingon si Yeshua. Tumuo kamo kanako ug tumuo kamo sa amahan. Sa dapit sa akong amahan dunay daghang puloy-anan. Kun wala pa unta, musulti ako kaninyo. Muadto ako pag-andam og luna alang kaninyo. Kun makaandam na ako og luna alang kaninyo, muanhi ako og dawaton ko kamo, aron hain gani ako, atua usab kamo. Asa man tadadon ni Yeshua hinggalag igsoon. Inigbalik niya, mutagbo tanas panganod sa mga langit, asa man taniya ibutang. Hinumduman nato nga inigbalik ni Yeshua ang kalibutan igsoon labihang pagka daot ang panagway tungod sa gubat sa mga nasod, tungod sa dagkong linog, tungod sa mga tsunami, tungod sa mga nangahog nga tag 50 kilos nga mga ulan, ang kabugat sa matag lusok sa ulan. Hinggalag igsoon adto tamupuyo sa bagong Jerusalem. Busa atong tun-an karon. Unsa kadako ang bagong Jerusalem? Alang sa hingpit nga tubag hinggalag igsoon, basahag yon ang pinadayag 21. Tibuok kapitulo 21 sa pinadayag. Kay naa diha ang saysay mahitungod ni ining bag-ong Jerusalem. Unsa kadak-a ang bagong Jerusalem? Hinggalag igsoon, sumala sa intero pinadayag 21. Nagaingon din nga ang syudad, atong basahon sa in English, the city lies foursquare. The length is as large as the breadth. And the measurement of the city, 12,000 furlongs. The length and the breadth and the height are equal. Sa ato pa ang porma sa balaang syudad nga bagong Jerusalem sama sa cube. Cube. Ang iyang kataas, ang iyang kalapad, o ang iyang kahabugon, managsama ang sukod. 12,000 furlongs. Unsa man katas aka ng 12,000 furlongs?
Higala gigson gi-compute ni nato ang 8 furlongs usa ka milya. 8 furlongs equals 1 mile. Sa ato pa ang 12,000 furlongs nagpasabot kana 1,400 miles. 1,400 miles or 2,200 kilometers. Mao kana ang kataas sa sukod sa Bagong Jerusalem. Mao kana ang kalapad sa sukod sa Bagong Jerusalem. Mao kana ang kahabugon sa Bagong Jerusalem. 1,400 miles or 2,200 kilometers. Unsa man kini kadako igsuon? Ang tubag, ang kadako sa Pilipinas, imo kining piloon ka 16. Multiply by 16. 16, ha? Multiply by 16 times the land area sa Pilipinas. Mao kana ang kadako sa Bagong Jerusalem. Nga sa ato pa, 16 ka Pilipinas. 16 ka Pilipinas, mao kana ang kadako sa Bagong Jerusalem. Og nagaingon din hiigsoon sa bersikulo 12 nga ang maong syudad nga Bagong Jerusalem dunay habog og dagko nga mga kural. Dunay 12 ka mga ganghaan. Og sa maong 12 ka mga ganghaan, adunay 12 ka mga manulunda. Nga sa ato pa, ang security guard sa 12 ka ganghaan, mao kana ang 12 ka mga manulunda. Usa ka manulunda sa kada ganghaan or pultahan. Nagaingon pa gayud ang bersikulo 12 sa Pinadag 21, nga ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel, mao ang nasulat diha sa 12 ka mga ganghaan. Higala gigsoon, importante kay ning atong sabton. Ang balaang syudad nga Bagong Jerusalem nga karon ana pa sa langit apan munaog kana inig balik ni Yeshua nga gidayan-dayanan sama sa maanyag nga pangasawunon nga andam na mudawat sa iyang pamanhonon. Ang 12 ka ganghaan o pultahan sa Bagong Jerusalem, anaa ang 12 ka mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Nga sa ato pa, kada ganghaan sa maong syudad nga Bagong Jerusalem na ay ngalan sa usa ka banay sa Israel. 12 man ka mga pultahan o ganghaan ang bagong syudad sa Jerusalem. Nagpasabot ka na ang 12 ka mga ngalan sa 12 ka mga banay sa Israel ang nasulat diha. Importante ni nga kamaturan igsoon, significant ni kaayo. Dunay uban mo ingon, dili ta mo koneksyon sa pagtulunan sa Israel. Dili ta mo tuong ang Israel na agihapon kay gipulihan na kini sila sa iglesia. Gipulihan na kini sila sa Islam. Gipulihan na kini sila sa Roman Catholic Church. Gipulihan ang Israel sa Seventh-day Adventist Church. Daghan ra bagyong kaambisyon nga sila mupuli sa Israel. Ang pangutana, ngano man nga gipulihan pa ang 12 kaganghaan sa Bagong Jerusalem ang nasulat pulos man mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Pinadayag 21:12. Nagpasabot na nga kundi ta mo koneksyon sa pagtulunan o sa manluluwas nga taga-Israel nga mao si Yeshua, kay si Yeshua man ang koneksyon nato sa Israel, wa man gyud mulalis ana. Si Yeshua ang atong bugtong og lig-on garantisado nga koneksyon sa Israel. Dili gyud ta motipas sa bisan unsay gitudlo ni Yeshua. Motipas gani tagamay atong gipulihan ng koneksyon nga si Yeshua og laing koneksyon. Higala gigsuon, kun gipulihan pang Israel, nganong ang 12 ka ganghaan sa Bagong Jerusalem mga ngalan man sa 12 ka banay sa Israel? Kun dili ta mo koneksyon sa manluluwas nga taga-Israel, nga mao si Yeshua, asa man agi ang mga hintil inigsod sa Bagong Jerusalem, nga wa may pultahan nga alang sa mga hintil. Wala may pultahan nga gisulatan sa ngalan nga mga hintil. Ang tanang pultahan sa Bagong Jerusalem ang gisulat mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Busa kini nagpasabot
nga dunay dakong panginahanglan nga mo connection ta sa Israel pinaagi sa atong manluluwas nga si Yeshua HaMashiach lamang. Walay laing koneksyon nga to sa Israel. Walay laing koneksyon nga makasud ta sa bag-ong Jerusalem. Kanang Jerusalem ron nga na sa Israel di na maoy atong giambisyon hikalag igsuon. Dili namin atong gitinguha. Ang atong gitinguha mao nga makasulod tag makapuyo sa bag-ong Jerusalem. Ang Jerusalem karon nga nasa Israel malumpag na magunob na sa umaabot nga Jerusalem batol. Magunob na sa umaabot nga dakong linog nga atong gisaysay sa miaging mga Domingo. Ang atong giambisyon o gitinguha uban sa tabang ni Amahang Yahweh, uban sa kahom sa Espiritu Santo o Ruach HaKodesh, mao nga makapuyo tag makasulod sa bagong Jerusalem. O kana mahinabo lamang kung mo connection ta sa Israel pinaagi ni Yeshua Messiah nga naa diha sa bagong Jerusalem nga maoy magda sa bagong Jerusalem inigbalik niya. Unsa pa kanindot ang bagong Jerusalem? Hikalag igsuon, di mas spelling ang iyang kaanindot. Ang syudad pure gold, putli nga bulawan, pure gold. Sama sa tinaw nga bildo. Ang iyang mga haligi, ningon dire sa versikulo 19, ang iyang mga haligi sa iyang mga bungbong sa syudad, gidayan-dayanan sa tanang matang sa mahalon nga mga bato. Ang unang haligi, jasper. Ang ikaduhang haligi, sapphire. Ang ikatulo, chalcedony. Ang ikaupat, emerald. Ang ikalimang haligi, sardonyx. Ang ikaunom nga haligi, sardius. Ang ikapito nga haligi sa syudad nga bagong Jerusalem, chrysolite. Ang ikawalo nga haligi, beryl. Ang ikasiyam nga haligi, topasyo. Ang ikanapo nga haligi, chrysoprasos. Ang ikaunsi nga haligi, jacinth. Ang ikadusi nga haligi, amethyst. Sa ato pang balang syudad nga bagong Jerusalem, dunay 12 ka mga haligi. Ug ang maong mga haligi mao to gidayan-dayanan sa nagkadaiyang matang sa mahalon nga mga bato. Unya ang iyang mga pultahan nga 12 usab ka buok sumala sa bersikulo 21 nining pinadayag 21 gihapon nagaingon ang 12 ka mga ganghaan 12 ka mga perlas. Sa ato pa ang mga ganghaan ang iyang pagkaganghaan perlas igsuon. Ma-imagine mo ang syudad pure gold. Ang iyang bungbong, jasper. Jasper ang iyang bungbong sa syudad. Ang iyang mga haligi, mahalon nga mga bato, sardonyx, sardius, chrysolite, beryl, topasyo, chrysoprasos, jacinth, amethyst. Unya ningon pa gyud dinhi. Ang iyang mga ganghaan ningon the 12 gates were 12 pearls, mga perlas ang iyang pultahan. Ang usa kuno ka gate lain nga matang sa perlas. Sa ato pa 12 man kaganghaan o 12 ka pultahan, 12 ka mga klase sa mahalon nga mga perlas igsuon. Unya ningon pa dinhi bersikulo 21, the street of the city was pure gold. Ang mga dalan sa syudad puros pure gold. Sama kuno sa tinaw nga bildo. Hikalag igsuon, kuyaw kaayo, nindot kaayo, matahom kaayo ang bagong Jerusalem. Mo ni atong pangandoy hikalag igsuon. Nga makasulod ta sa bagong Jerusalem, ang syudad nga giandam o gitukod ni Yeshua HaMashiach, katumanan siyang saad sa yakanan 14. Uno nga to stress. Sa dihang nagaingon siya, let not your heart be troubled. Ye believe in Yahweh Eloah. Believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Atong binisayon, nagaingon si Yeshua, ayaw pagkaguol sa inyong mga kasing-kasing. Sumalig kamo ni Amahang Yahweh, sumalig kamo kanako. Sa dapit sa akong amahan, adunay daghang puloy-anan. Kung wala pa, musulti unta ako kaninyo. Muadto ako, nagaingon si Yeshua.
pag-andam og luna alang kaninyo. Kung makaandam na ako og luna alang kaninyo, mubalik ako. Aron dawaton og kuhaon ko kamo. Aron hain gani ako, atua usab kamo. Higalang kay suunan, nindot kaayo nga pasalig ni Yeshua alang sa tanan nga nidawat og mosunod kaniya bisan unsay mahinabo. Higalang kay suon, managkuyog ta sa pag-alagad o pagsunod ni Yeshua, arong managkuyog usab kita pagsulod o pagpuyo nga ng bag-ong Jerusalem, mga igsuon o kahigalaan. Dili matukib sa huna-huna kung unsa kanindot ang mag-ong Jerusalem. Dili na to ma-imagine kay sukad-sukad wa pay syudad nga ang atong manluluwas nga si Yeshua ang nagtukod nga atong nakita. Kini pa umaabot nga bag-ong Jerusalem. Bisan gani si Abraham nagpaabot niining maong syudad nga bag-ong Jerusalem. Ato kanang mabasa iksong makita sa Hebrohanon 11 versikulo 10. Hebrohanon 11:10 nagaingon din nga si Abraham nangita sa syudad. Nga ang mga patukuranan niini ang nagtukod o nagbuhat mao ang Elohim. Atong basahon sa King James Version, Hebrews 11 verse 10. For Abraham looked for a city who has foundations, whose builder and maker is Elohim. Higalagig suon, kuyog ni Abraham. Kay siguro man si Abraham mabanhaw, uban sa mga matarong. Kuyog ni Isaac, kuyog ni Jacob, kuyog sa mga propeta, kuyog sa mga apostoles, ikaw ug ako. Mutagbo ni Yeshua siyang pagbalik. Ug dadon ta ni Yeshua, ipahiluna ta niya sa syudad nga nanaog gikan sa langit, ang syudad sa bag-ong Jerusalem. Busa higalagig suon, ayaw pagahiya imong kasing-kasing. Si Yeshua lamang atong garantisya. Si Yeshua lamang atong bugtong koneksyon nga makasulod kita niya ng bag-ong syudad nga Jerusalem. Wa nay laing koneksyon igsuon. Si Yeshua ang atong koneksyon nga garantisado, kasaligan ug dili gayud mapakyas. Kawang ang pagsalig sa tao ngadto sa laing tao. Kawang igsuon. Apan ang pagsalig nato ngadto ni Yeshua mao ang kinatibuk-an sa tanang matuod ug malig-on nga pasalig. Matuod og malig-on nga pagsalig higalag igsuon. Busa atong sirhan kining maong programa pinagi sa pag-ampo. Amahan nga labing balaan ug labing dalaygon labing silimbahon. Nangamuyo kami. Tabangi kami. Nga kami og among mga minahal sa kinabuhi. Ang among makauban sa panimalay. Makatagbo sa imong anak nga si Yeshua inigbalik niya. O kami makapuyo sulod sa imong bag-ong Jerusalem nga imong gitukod uban ni Yeshua. Nga imong giandam uban ni Yeshua alang sa mga linukat sa imong anak. Amahan, badbari kami sa mga gapo sa among kaluyahon. Nga mao'y gihikot ni Satanas kanamo aron kami maglisod. Pagsunod ni Yeshua sa among kinabuhi. Maglisod pagsunod sa among manluluwas matag adlaw. Kami nagadul kanimo mahangyawi nagasalig sa imong gahom ug kaluoy. Nga ikaw dili magapakyas kanamo kay kinasing-kasing among pangamuyo nga imo kaming tabangan nga magmadaugon niini karong panahona uban sa among mga minahal sa kinabuhi. Sa among mga kapikas, sa among mga anak, sa among mga ginikanan, mga uyuan, mga kaigsuunan, kahigalaan, mga igagaw. Amahan, hikapa ang kasing-kasing sa imong mga tinawag ug himuang nga malig-on ang desisyon sa imong katawhan. Pagsunod kanimo pinagi ni Yeshua lamang sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Puna kami mahangyawi sa imong Ruach HaKodesh. Bag-uha kami og hingpita pinaagi sa imong gahom ug salamat sa imong pagpatalinghog ninyo among pangamuyo ug pag-ampo nga among gipadangat kanimo uban sa pagtuo nga dili kami nimo kawangon kay kini among gipangayo pinagi sa ngalan ni Yeshua Mesaya. Hallelujah. Amen. Og wala naman kitay igong panahon. Kung kamo napanalanginan, kung kamo adunay pangutana, palihog pagsulat sa Congregation of Yahweh in Yeshua HaMashiach P.O. Box 81, Tagbilaran City, Bohol, o teksa 0939-9245-357 0939-9245-357 hantod sa sunod Domingo
sa sama gihapon nga takna niini gihapon nga istasyon. Maayong adlaw ug salamat sa inyong pagpaminaw. Si Aba Yahweh Elohim ug si Rabbi Yeshua HaMashiach magpanalangin kaninyong tanan. Shalom Aleichem.